Manang Biyana! Kumusta kayo manan, papagayam? Welcome. Tisurat ngayon tayo iba sa itakat nagapo ka ni pagayam tayo. Anaglingad itinagan a merse. Ngam sakbay na palubusan dakpay amang ibasa kadagiti kablaaw tayo. Hello Mampay, kada Risa Rivera, ni Jean Valenzuela, manipod mad ka ni RBT. Kablaawan na ni Tatay Boyet Torres di Santa Monica Itiagi Isabela. Ni Sanjo di Hong Kong ka ni Ma'am Lolit at Ting. Kastimaan di surat ni Pagayam Mercy. Dear Manang Biyanang, parikot ko ti asawak. Kanayo na rumwara mapanag sideline iti trabaho. Nalaing nga karpintero, iso nga dumat tagpatarimaan kan kuana. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Masay, dangaw. Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga iday ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, Anya? Napalang amin nag-sideline. Iso nga denggatang ko iti naimas asidain ta bakay. Kanayon nga the sideline mo alan daw. Amumutin bakay. Nalaing nga karpintero dito lugar tayo. Iso nga adumot at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Paidasar kon, mabisinak matan. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya manan day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napaanak ba rin nag-sideline Iso nga ating gatang ko itinaluton abulalaw. Ngapno saan ka na marigatan ngagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet am mo amang isangpet kagayam iti sidaan. Pasensya ka naman say. Diyak matan na panunot nga awagan ka. Iso nga gimatang haklatan ay tinaimas asidaan talita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapakan ama pa nagtrabaho, landaw. Wan mo say. Adumot yung sideline ko. Ngamjay pagtrabaho ka construction. Mababainak pa yan iti foreman may. Ta manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At ang aminin iti pagtrabaho ka dagiti da doma aramintak. So, ada ito lang martilyo ti imatag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagar mo saram, sakbay ama pan kag trabaho. Ay, saan? Sikalaangan ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko iti pagtrabaho. Nagsapamatan anapan nagtrabaho ni Landong asawa mo siya. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ay, lukas ta. Adapay sideline ni Landong. Malaksin lang, iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano kasta mo siya? Nasing birthday dyan nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kwa na, no di kat nagagat. Kan ison ti kasing putan nga asawa. Darling, atuyen ti kwarta. Ala amunday ta. Imbag lang nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman darling Josefa. Magsingpot ka talaga. Ay na. Para kan ka amin da ito nga aramitek. Uray saan ka naman pa nagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakit ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Amumat anabayagan abaluak. Sa nga pulo na tawen tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagan. Kanayo na nga umay dito'y balay mo. Uray man ni daw umayang dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidak dito para kin ka.
Ngamin, ay ayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't, Lando. Ay, agkan ka man. Sakpay nga agawid ko. Ay, Agag ka nga, agag, darling. Di ka lang mo ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gapot ang maayatanak ka. Ay, nayunak pa'y ti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Adda ka, Ni, adda manin imot mo a plastic landong. Anyangay dagita. Ay, pansit yun ado ang prutas, Pagpapigsa ba kay? Pagpapigsa. Apag iso, mabisina kung lakay. Ay, kaya ala, manganta ka ro doon, Oras siya, mabisinak mo tayo. Landong, Abaya, kadigdigos ko. Nagbanglo ak lakay. Arakupan na ko. pangasim Marcy. Makatuturo ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Kaya po, makatuturo. Mayan, tuturo ka. Ay, dahon malablan, Marcy. Pilitom atyag mo lagat lako. Ano kung mapilit ang mulagat, Marcy? Diyan malablan na talaga. Magkindi mo na talaga, timata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo ka? Tatang, ato iti kwarta. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't day tayo awat mo, Lando, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito sa ngaribo. Imbag lang igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman ang karod ano kasta barok. Day ta ati manugang saan anaimaw. Tang, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, mun barok. Ado, ti kwartam ita. Oo, tatang. At ngamin, sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalaing ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayaw. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga adda sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Akatugangam, ha? Uy, tatang. Amom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsuta ko nga agtrabaho. Sapay adda maintenance ko nga agas para iti high blood ko. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asaan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ayun na yan. Ayun gayam. At ako maipagkak. Anya na ita. May papan ka dito kwarta, darling. Kahit ko kumati baro a cellphone. Ay, saan na parikot na ita, darling? Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talaga nga ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikatibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawa mo. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo da. Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawadwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam alona. Ni Mercy, tata. Awang may jabalay da. Ay, nagudong ni Marce. Anyaya ti ibagam king kuwana. Kwa. Ay, isuntulangan ti pangibagaak, tata. Napatagla unay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro? Ha? Nakakita ka iti milagro alona? Ay, ati kayat ko asawan. Ah. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Mercy ti pangibagaak, tata. Apay ka no ang sapsapulin nak ni Alona, tatang. Ay, anda ka no'y bagana ang nakita na ami lagro.
Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwana. Di namat imbaga kanyak no anya day ta milagro nakita na. Tatang, amangan no sa bali a milagro ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga taas siyak pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada akon. Unlakay. At naman ang plastic nga imot mo. Un bakit? Baro a cellphone da ito. Kan nagkatak mo tin iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaak man. Bakit? Narita. Nagpintas mo't a cellphone da ito eh. Sigurado anangina da ito a cellphone lang da. Un bakit? May sakadag iti kang ina na cellphone da ito. Hindi ka matanagan. Taigatangan kamot iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw. Wen, kakisuna na pigsa ti sideline ko ita. Iso nga igatangan kamot iti cellphone mo. Nay, alo na. Sikamot ti masabat ko. Ala ka, Lando. Apa na ibagam kanyak da ita? Papanam? Mapana kiti trabaho ka? Apa, unam lang asino kang agdamag. Sige, tama pa na ko. Ay, wan ka, papalamad. Mapanak mo ti trabaho ka, legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ka sawan. Pudpud no, ama panak ag trabaho. Sana kaskan ka apang maranglaeng. Anya? Merce, no ag-text sakto ken ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta. Basta, aday pakitaken ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makita. Matikawak iti bagbagam, Alona. Hey, basta urayam ti text ko. Tao may kaadagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marse, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawin. Aldong amin, daramidag. Wan lakay. No mabisin ka, aday batik amakan ni Jalamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wan lakay. Siya kun ti makaam mo. Malamapan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. O, sige nga rin bakit. Mapanak ko. Di Alona ti nag-text kanya. Ha? Darasak kano ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan kano amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na. Numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, mabsuga ko na. Adong tingin lang ko. Mabaling ka rin tagtik ako, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando! Ah. Anya ti kayat asawan da ito'y? Ah. Babaim ka di da ito'y abakat? Kuya Marce, Ah, Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. anay, Marce. tinapungutan, nagsakit. Marce, isartin mo matay ta. Di ka kumakiskandalo dito, ha? Darling, anawam ti asawam, masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y... Ananay ko! Marce! Marce, pinuram mo ito, lagi tikawas ko. Awanan ka iti pain lang to. Sa bali mat gayam a sideline tar aramidam. Nag-sideline ka iti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawid ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang, Marce. Ginaragari na klang di dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marce, pakawalan lang kanina, Marce. Di na ko mapapanawan, Marce. Sige, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marce, pakawalan lang ko na. Sutan. Sana na ulit. Tinaramit ko ngayon ka. Agsing-sing buwit ako. Promise. Specs man. Marce.
Oray laagro nga aben ngagpakawan ta asawa kanyak manang biyanang. Kaslatek kaakimpet iti gurong ko iti papapanawag. Masyan lakmet lang arod kang kwana iso a pinakawan ko metlaeng. Nagkare adinan ulitan ti inaramid na kan makiwin naswasan iti baket anak relasyonan na. Alakastan tuy pagayam mo, Mercy. Nasaya at kakidi ang asawa, tanapakawan mo pa iti asawam. Nagbalin mo't kidya positibo ti amin. Gaputa nagkareng agbalbaliwan, kat nagpakawanan kan ka. Tinapatag, naurnusan ti amin kada kayo. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Mercy. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hi! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Siyak manan ni Manang Yabianang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak apan nagbuybuya yung itanga oras. Ti surat nga intay drama itaket nagapo ni pagayam tayo naglingad, itinagan nga Abel. Ngamsakbay na kablawan tay mampay, da Sir Jeffrey Agustin, Jasmine Pias, John Carmen, Denmark Mijana Jr., ni Tanagilian La Union, ni Denver Lingayo ni Christine Santiago. Kastiman ti surat ni pagayam Abel. Dear Manang Biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawa na kitan itinasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnubnob yalatan ti araramidak. Rogyak nga rudan ti agsalaysan. Nanang, kitaan nyo man, no bagay kumutlaang dito rilaw. Nay, ay nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible a ginatang mo. Katawan mo't kwartam ako nam. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung Anya, kaano la idi nagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kaming agkalaan, nanang? Saan nga agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo anaimbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kaya't asinaak. Ngam impilit ko Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanyaon. Oho! Pulos mo't Kita mata na Kastaman tinaramid mo niti kalabas kadagiti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel, tapno makabukal kamot niti pamilyam. Awan dita sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din, iti jak kabagyan apakpakanak. Saan Ay, sus. Umawag maninday to'y text kanyak. Asino day tayo? Di agkara-text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man day na sino day ta? Ay nanang, bagbagatan kayon. Agparong kayo pailaan. I-block yung man day ta? Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agparong kayo pailaan? Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay basta. I-block yung man day ta? Malawanan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsenda na nakaw. Saya at matarimuara ni Nana. Tinasayat. Awagak mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasong tumulang sila. Tapno awan makakita ka.
Apay ayakas la di mo kaya't makita dakdag iti kaaruba yo. Pasid ngamin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adag iti dila dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping ta. Taday tala agsipsipot tararamidon da. Anya? Silya, awan ni nanang ko. Iso ama aramid ta amin na kayat ta dito balay mi. Kwa. Ala, Silya, agitatan. Ha? Mabuti nga. Idi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkaidatan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot Silya. Ta saan ka natin ijar? Adan-dan mo. Ha? Ay sana, saan? Di na kumamat sulisugan. Akit, isungarod nga inayapan ka dito yung balay. Mabuti nga. Amang ano panawan na, no da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Ad-dakit di akong pagtakin ka, ah. Alam sila, mayat kamutan, ah. Mapantay di sila ni nanang ko. Tanabang bangloy di. Saan ngamin analablabaan ti ulas yung puhan ko. Kababayin mo ka. Alam nga sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Jacket ko na. Nagirot mo ti palang arakop na kanya ko. Diyak kayat na talaga. Diyak kayat. Pag hindi di, ito yung babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay kama. Dagitay do apungan ko. Natin nagda iti datar. Pati ulas natin nag-amen. Diyan ka mo wala na. Baka di pusa, ah. Nangag ko ngamin nga agin-gin nantil itay dagitik pusa iti kwartuyo. Nangagmugayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Baybayan nyo lakadi, dananang. Taagin nantil damang. Ngam kinusukuso dayay kamak. Ngalam lang. Inak isimpan na lang. Tapno di kayon sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak, nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, jaka mo tinapananda. Imbreak na ngamin itay. Katawan matamo ka basol ko. Hindi awan pa'y napasamak ka na kami. Lab na kunay. Ngamidadan. Kaslanak matimbasoran. Anya, Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asiyo tabagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak taw, balasan ka. Saan maggaya mo na nasin aw day Jaselia? So nga imbrik ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta unay pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kayatan. Apay, mapilit na kayo nana. Ay, maditikas ta nga aramid ang anak ko. Saan abareng-bareng ni Ayatabel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life laita nga asa-asawa na lang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no, pwede. Anya, Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, po, nyala. Na, sos. Umawag eh. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya? Nga ayatin na? Wala. Ay ayatin ka mat, Abel. Ha? Basta di naklukluk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukun ka. Sapay na ko, ma. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Ngamawan mo't ngamin pang-date ko kan ka. Naimbagkin ka ata dati trabaho. Agsusildo ka. Ngam siyak nga eh. Standby.
Sa dino aya, ti kayat mo apapanan, Abel. Siyak ti sagot. Allah. Kababain sa amot, Kristalin. Papainam ko ma, katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si kati bahala iti magastos, Man, promise. Sige nga, Ron. Hotel mat adagos ang timayan ta, Abel. Kat di tanto matla ti turong na. Ket, anyat plano mo nga iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, Basta data, peryodo. Ha? Di nak ikasal? Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok ang nagkakasar. Ngam nagsisinadamot amin. Kat, isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel, Ngam no pilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad da mapasamak, iti nagbaitan ta. Awan ka sara mapasamak. Tas sa anak pa'y ready, okay? Anya? Ni Kristalin, di mo awag. Hello? Abel, aginawak mo ta. Agkasartan Ay sus, di mo't adda saritahan ta nga awan ka sara mapasamak. Sa anak pa nakasagana kung naklakarudan. Naawan ko aratam. Da kaminti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arudkan kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngam no asawa, no pwede. Kasano ak marodan. Masikoga kan. Ipasngay mo tulad na Kaya't da ka kano ang makasarita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatapi aramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ija balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Kristalin amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarudkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. At damat tulagan asaan kami ngagkasar? Ay, unay kan ngawbing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ana nanang. Sige tanay, aldaw. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya kon agsubli dito balay, nanang. Sinsin, mag-awid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, iti bagi na kanya, kasinsin. Ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nung kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabaling man na yun. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ma, tama nga no, mabalasan ka iti kastangan aramidam. Ay, nakasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga, kasinsin. Anya? Uray kasinsin la kuma a babae. Kat awan kasinsin. Tapasid tayo amin a lalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan, kasinsin. Miranda, pimintas ka mata naggapo di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklunan na. Ito data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubya maya. Awan, Miranda. Di uray agdamag ka kalagiti kakalugaran da. At day, nagsina kami. Aya, katagpa data nga ro dabil. Ora siya katawampay lang boyfriend ko. Imbrek ko dya sigud nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kura na nga single kat duble mat gayab. Sungur ngagbagay ta, Miranda.
Eso nga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rudan a playboy DJ nga Abel. Aklunam kay Dine Miranda. Ay ayatakmat nga ron ni Abiel, tatang. Ay so, sigurado asumaraw ka man ngagsangit no aklunam day siya lalaki. Ket no nagadun a babae, ti pinasangit na. Nung ay agbalbalewan no siya te pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatseb, imposible na ita. Nailasag na ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abiel. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isu ti arapaap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat nga aramiday. Kat agbalbaliw to no agayan ayat kamin. Hello, sino da itaw? Ay, sakday to'y adura, di pitong atatang ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka, itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, adura. Kat mayat lata Mayat lata tibiyag, pitaw. Mabalinta ka ti agsarak, ha? Ha? Ita agpasyar. Sa tantumangan iti restaurant. No okay king ka. Ay, sige. Mabalayan, pitaw. Ay, ayatin ka, adura. Ha? Ala, apay akas tamatan ti bagbagang pitaw. Dakas ka day, agpadatan abalo. Awan man siguro dakas na, no agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan. Amaw, awan, tilin na kayan kan pinakatan kinayat. Wan, ngam saan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumatlaan. Basta ilimid ta. Di mo'y bagbagaking kwana. Tapno saan na taalapdan. Ay, pitong. O, anya. Kaya't nakadewin no saan. Ipagam-adagaw ti desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang may. Wen ko namaw na. No adarik ng kanyak. Tapno datan. O, anya. Kaya't nakadewin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya katsaanan amakilig. Ang adamot kaya marik akastoy. Ay, uwan. Kaya't kapitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat, adura. Basta, ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nay, nana. Pumanulbos kayo, man. Rumara ka nakaw. Papanan nyo? Kit mali, man. Ijay ili. Inaklagi strolling. Opo, nakabangbanglo kayo, man. Naglabasit pa ita bibigyaw. Apay nagpapapintas ka, Ay awan. Ay katgagangay na. Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko nanak ko. Agluto kan tugaya man iti kanam tamanganak ton itirwar. Nini. Apakas Jenny na lang ko. Dali. Apa yan? Sapay kumata din naktulokwan pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, dipinde. Anya depende. Awan. Ay, hitila may sausawag, mate. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati ka at relasyon ta. Ay, kahit awan, anya kumangay. Basta di ta kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanon ti maisinakan ka, pitong. Wow.
Nagpintas kin nagsiksya talaga rito yung babaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply ang ako si chat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat mo, may tilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakmut na ito ang babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag katang kamatan umawag. Uray text lang ko awan mauray ko kanyam. Katawan mo't napatag ngay baga. Dinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit? Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumbar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada nga asawa ka. Ay, unay matante kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan maik, kan sursuruan na kung alipatan na. Tanagbaawan ti panagayat ko kin ka. Anyo? Apay nga nakasta matante bagbagam. Ada basol ko? Awan! Ngam talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa. Nagsakit matante pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Ngam day tatagpaisaw. Agbrektan! Awanin panagayat ko kin ka. Awan mo nga nagbasulak kanya na. Ngamimbreak nak ni Abil, tatang. Ha! Dayta ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw. Tulungan da, kasari tayo ni Abil. Ay, saan? Ikamat mo ki di ti bagim kingkuhanan. Ay, saan ang bay-bay amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay na dinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kayat ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta agbrektan. Ta, naumaking kan. Anya! Sino ay ang amindeta na kiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni pitong. Pinangnamnaman naklagayam ti awanan bain. Ay, kuna na alam na saan ba't gayam. Sino apitong? Ni pitong atatang ni Miranda. Ay atak ni pitong. Mapay nga imbreak na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo, ayakin kwa na. Apay dakas aya. Adamat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anin. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ay, pitong. Ay, ayaten ka unay. Nanang, rabiing. Yung kayo maturog Anyat kukuha nyo dito paraangan na ya. Jak baturog. Jak mangan. Na, Jak ang digaws. Jak ang toothbrush. sos. Ay, yawanan sa reserviti biyag ka. Nagkasang tinapasabag kanya. Imbreak naknot jay ay ayatak unay. Ay, pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, pitong. I love you so much. Nga mapay, nga imbreak na. Tata Pitong! Basol yun no apay ang na-depress ni nanang ko. Ni, tapay, anyat basol ko di tangay abay. Wana! Ta-imbreak yung kanumot ngamin, nga awang gap-gapo na. Ay, katsi ka, apay nga imbreak mo matianak ko nga awan gap-gapuna, alaman? Aha. Ha! Sakbay asungaton nak, sungaton pa nga umuna tabagim abayl, day tabagim ti pabasulam, sana sak! Jak nga rod ay ayatin ng tinam, anyak mabalin bugay. Ha.
Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydagundaway, gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandingay ko nga rod ti inak, aging gaan na kay liwliwag. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae. Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello, daytoy manen ti pagayam yo ni Manang Biyanang yo. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw. Kada kayo amin nga awan labas na. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa kanin drama ita. Kat nagapo kani pagayam tayo naglingad itinagan na grasya. Ngamsakbay na. Hello pa'y kadadali Viernes di tatayog Pangasinan. Ni Ruel Losada, kani Sally Losada, kandagitan nakdadalok, Justin kan King Ruel. Ni Precious May di mailig, ala Calixto di Takawayan City Isabela, kani Violi Kiwas. Kastoy man, tikuna ni Pagayam Grasya. Dear Manang Biyanang, adaman mat kapadasa kakayat ko pa'y daramakan ka? Kadagiti talong anak ko, ada pabpaboritok. No asino tay kanayo namang tad kanyak iti kwarta, isumat ti kay kayat ko. Ngam nawan kwarta may tad na, saan ko apagan ano? Kat iso ti kayat ko may drama ita. Tamok nga daada lamapidot dagiti padak, adumdumngag. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nang, addo ti kwartayo, nagswildo aki di kalman, isungay kan kay mo ti kwartayo. Ay na. Ay, agyaman naklulit anak ka. Ay na, kayat ka anak ka. I love you. Igatang yu ti vitamins yu dayta Tapno kanayon kayo anapigsa. Kan gumatang kayo iti dadumo pa kasapulan nyo dito'y balay. Uy, nanakaw. Ay, agyaman na ka. Tada kayo kinimanong mo ato nyo amang mangted iti kwarta. Awanan yaman na. Da kami maalat makatulong kada kayo. Ay, wan, kayat mo ti bilubilaw. Taagluto ak para kada kayaw. Wano tinupeg, wano suman. Ay kakumpurme ano anyat lutuan nyo, nanang. Sigay, suman latan anak kaw. Hey, hello anak ko. Hey, nang yugak iti suman, tanagluto ak itay agsapa. Sumuro kayo, nanang. Kasangsangpet ka o naggapo iti trabaho. Nagyaman anak ka. Idisok dito'y lamisaan to'y suman Ay, wan gayam. Inikanak gayam ni ading mo alulit iti kwartak. Nagswildo ka nung aminang kahit. Duwari baw tinted na. Ay, ungaya man niya. Dandan ni nalipatak. Imbag tayong palagip yaw. Well, nadamot itid ko kada kayaw. Ito, iti 2,000. Ay na. Ay, agyaman na kanakaw. Talaga ananakam kayong anak. Tamuyo at alyawon tinaggapuan yaw. Ay! Naimbag lang nga daigatang nyo iti masapsapol yo, Kahit da kami matla tinamnamain nyo, makatulong kada kayo, nanang. Wun nga rod Naimbag kayo pa'y kinilulay. Tananakam kayaw. Ngam jay inauna akabsat yung ay.
Awan pa'y maitultulong na kanyak, may. Di yun panunutan ni Manong. Tama stress kay tumanan. Ay, wan nga raw. Ni manong yu asimut ti paka-is-stressak ijay balay. Kanya nga tatiluto kasi daan tayo nanang. Ay kat makaammo kamot ang agbirok iti si daam. Tasya, nanganakon itirwar. Napanak ng restaurant. Ha? Intik outan da kumamot na. Ha? Sumapol ka iti trabaho mo. Tapno adda paggatang mo iti pang restaurant mo. Awan pa imo nga rutiks di kumparik nanang. Awan pa'y trabaho medyo kalsada. Ha? No awan agpatrabaho iti kalsada. Awanen ti pangalam iti kwartam. Nang, kwartayo man kiday. Tay na magumatang iti sida kay di store. Ay, dumawat ka iti kwarta. Imbes asya kumatikam. Awan nga raw kwarta may. Intun adda kwartak asa kay ikan. Aha, manumutlat itad mo kanya. Limagasal. Kanya nga raw ngay kasagpaminsan mo ila trabaho. Ay na, sumapul ka ngamin iti permanente at trabaho. Di mo la tultuladan dagi jay kakabsat mo. Una ta di adal damay. Siya ngay. O mo na iturpos ka. Dak pa'y nailapas da iskaw. Ha? Wuna, tanakapoy mo ngamin ti utek mo. Basol ko nga raw na nakapoy ti utak ka. Basol nyo ha? Tadi kayo siguro nang nakan itinatang kang prutas idi sikugda. Ay agtalda ka. Saan adita ti pagibasaran? Sadot ka ngamin nga agripaso iday. Uri ka sa no, mati pa nagripasok idi ka di mawawatan nagitiliksyon ka. Sadot kakitday nga giskwela. Aw. Agtalnakan. Tamabanugak lamang sungsung bat ka dagitangay bagbagam. Kaya't mo ti makitrabaho ka ng iti boys ko di kalsada, mo. Ha? Ay kaya ko ata ta dominay. Kaano ngay? Intun bigat, mo. Kabarbaro, apun trata ti anak ko day jay. Ay kawin na tata. Agbalong kamay. Uray saanen, tayong kay tumangan iti balay. Tapaglutuag di babaw nun me, ha? Ay na, nagmayatang ngay. Iso nga do, ti dumdum tang agrasya iti biyagyo tata. Tanaparabor kayaw. Ay na, more blessing to comes. Ah! Tukam kunam san akams. May mayat di comes, tanoad ado ti blessing. Woo! Gana! Yuhuu! O, Bang! tangiwat mo man si kasi mo. Ah. Kas ka lang maururam mo. Apay aya. Ay na, ada pagtrabaho ka. Nagtrabaho kami di kalsada. Ha? Kalsada manay. Kanyang rog ngay. Iso nga rog, mati kay batuga, mate. Manuntulat mayawat mo kanyak ngay. Gagasalt, limagasalt. Di ka lamang mangtudin no kastalat ka basay. Nanang, mate. Ano sa nyo? Ano mano maitag ka? Di kay kaagyaman. Tada maitag ko akwartayaw. Apay kaya yung rog, nga di kay kan. Saan lang no saan? Basta gumatang kay ti kanam. Ag kanya-kanyatan si Mau. Una yun? Kanam ti kanam, takanak mo ti kanam. Apay ay, takas na kayaw. Ay na, nabaybayag kan at tao dito lubong. Ngam awan paylat na aramidam iti biyag mo. Kita man, nagay kakabsat mo. Dakulan ti babalay da. Kan adda pa yan logan da. Ay, una kayo na ya. Mangrugi kayo man na mangikumpara kadagiti kakabsat ko kanya. Saan ka diyakas ta? Mga sawa ka nga minon. Anya asawa nga ikaw ang nobya. Ay kat mangsapol ka iti armam. Tay baknang ti armam. Tay adda balay na. Tapno yawid na kan. Tay so ti mang palamot ken ka. Unay katikas ta pa nagsasauyo na na. Apay ay, akas na kayaw. Nagsuo kayaw. Kalasana mga nagtawag kada kayaw. Kaslas danda mga anakay. Kakarooro pa kay mit na yun. Kitam tagong mau. Agpada tanay. Medyo ti mga basay. Tamatayaw. Agpada ta. Siya nga roti kay ingas yun eh.
Isumot ti ko na dagiti tataw. Ay, agtal na ka man. Oh? Day di tatang mo ti karupropam. Sana siya. Anya? Oh, simo. Gusto da itan. Nagawi din dagiti kakadwa man nagtrabaho iti kalsada. Apay nga pinanawan daw, tata. Una tanay, sumipngot kaminan. No, di mo kabalan ti agawid. Ure maturog kan diti balay. May isa, ha? Kapapay, Mike. Ay, pasensya kayang tata. Kaya't ko lang iliw-liwag, ti madiariin na. Apay, simo. Ninang ko, ha? Kanayon na kapabay naman. Kaslawan sir-sir, biki di balay. Nulabsent niya gsaw, kasla kaya na ako napapanawan ni balay, may. Anya? Hindi, apay ngay. Ang mga ano da basol mo. Awan, hindi, amo ka pang gurguranti na kanya ke tikawan tiyada lagaw. Kanawan na talaga na trabaho. Ha? Kinabudno na, ito lang agparte kanyaw. Amok ti sasawat. Mas dawak nga road. At saan kamot nga gininom iti nakaro. Wala tata, ito lang. Takaya ko ayaw awan tiri na. Malagip kumilat na lang iti bagbagan ni Inang. Kaslawan sir-sir biji balay may. Ala, uston. Basta sing-singpet ka. Di pakita mlatan na sayat ka tawan, barok. Ken pangasay. Di ka kumagararamit iti may kaniwas, wen simaw. Ay, kasla kaya ko pa ikidin ti agribil day. Ay, saan? Sana nasaya at tikasta. Why? Amo makidin ay tatada. Masaok lang kiday. Saan? Diya makidi maramay. Ana? Ay, ana? Damagat? Anya day ta si mo. Adanobya, ma'am. Awan pay. Apay aya. Mabalintagaran. Ha? Ala. Tila ibagbagamay. Wan kan saan la isumba, mau. Ibagaman no mabalin mo no saan. Tanusan ako, mangsapulak iti sa baling armay. Ha? Mabalintagaran mo no saan. Kat mabalin lata si mo. Kaya mau no saan. Ha? Wan kan saan lati kaya kung isumba, mau. Awanin ti adupay apalpalikaw. Kaya na ako no saan. Tano sana ka ni Loida kan Rosa tinaarman na Wan, kayat kasi mo. Ay wow. Agyaman ang rodana. Agasawa ta nga roda na niya. Ha? Sige, sikat yung maka mo si mo. Anya, ni Ana tinubyam. Pero na lang. Nagarama ko na takas tamit ti kaya iyaw. Kaya yung mga asawa akaw. Imbis apilya ko matagla kay abaraw. Sana. Nagaram ka? Dayjay pay mo't apada marigrigat? Anya ngay ti ipakanakan ka? Apay nga nga iso timang pakang kanya ngay. Siyak atimang pakangkang kwa na. Nagsasao ka? Kaslaad na pagkarit mo at trabaho? Kat pa extra ka lang, mag... Ano sa katyag birok iti sa bahali at trabaho? Nagando pagtrabaho. Iso nga ikasar ko niya na. Ay, saanan ta kasar-kasar? Ha? Awan usar mga kasar. Madumot titarakan ko ang manok. Apay masapol na baboy kinuang ti mapartay. Apay saan na mabalin ti manok. Anya? Ha? Di ka lagbay? Kapag bainak kumangay ka parehas mo ilakarnay. Ay, kan inayon kong tupay tayo natiltil a baboy ka. Ate kalail din ti ropa na. Ay, sanang! Ah, Mangibabain laang tahandam nga kasar. nawan ti nakababain di ta. Basta ikasar ko ni Ana.
Manok, ti handamin tao. No kasta, aga-abroad ka mat manong Tonyo? Wen, lulit. Flight ko lang ang Oraya. Ay, agpadat ang aruda manong. Uray siya, kagabrodak mat. Dakdakkel ti sweldo iti pagilya na papanak, lulit. Ay, huwag nga rod Mabiit ta makaurnong no iti pagtrabahuan ta manong. Ay, kuuna din ko. Ala. Good luck kada taadwa, kabagis. Itatagasawa kayawn. Lumasin kayawn iti pagnaudan yaw, simaw, ana. Narigat mata, no papakpakan kayo latan kanyak. Lumasin kayawn. Nangagyaw. Wine. Wala nang. Simaw, pag naudan tanga-tangay, nagbasit ya balay may. Adu kami ngamin unay ijay balay. Apay nga main, anagado kayo nga kakabsat, ana. Ha? Anak ngamin nga anak ide ni inang mau. Iso ana sardinas kayo ni ije balayaw. Mala, hindi pa takder kami ay iti kalkalapaw. May nanang. Sana problema day ta. Rombang lang. Nataengan kayo. Amuyon ter aramidin yaw. Agremidyo kayo. Nay, tunyaw, lulay. Inton adda kayon ijay abroad. Di kay tumanglip-lipat Di yung lipatan tay binulan nga allowance ko. Wala nang, mabalin ayah mo ta malipatan mi dayta. Wala nang, di kam tulumangan nga gipaw iti kwartayaw. Ay, nasayaat nga raw. Hay, naimbag kayo pa'y nga anak ko. Adaw ti maitultulong yu kanyak. Ay, nagyaman na kada kayo anak ko. Patgen kayo unay nga anak ko. Ag-flight kami ni iti mabiit manong simo. Sikan ti makamo kininanang ditoy Sana bale, agipaw it kami to iti kwartam. Kan kwartana. Saan na day? Kababay, nagdaw-dawat hak. Makatrabaho mait. Nga urayawan na iturpos ka. Adaw ti pakipordyan di taday. Nala nga ron, makamo ka. Basta makamukan ka ni nanang Tas ikamat lat adda ditoy. Una day. Awang pagdanagan nyo, tadya mo baybay anti inatayaw. Papanam ka kagrasya. Agpailihan sa... Wen man, tay nakman mang restaurant, kaka. Ne. Kanayon kan sa mang restaurant Nagsabat taman idinapan alawasan. Sa idinamin sa nakalman. Kaya timbaga mamapang ka mang restaurant. Ay na, masadutak nga glutaw, kaka. Iso nga inak lamang restaurant ang. Nisumot la lumuklok magka. Ay, kitama. Mga numasobram ti mga iti ado, kaka. Ay na, kakaiso na nga dapaggatang itinaimas amakan, kaka. Malaksid, no awan. Kan, enjoy yung timangan. Tanaimas pa'y lati panagraman. Kano nga enjoy ka amangan ngay? Inton mapukawan tiraman mau. Kasano ang ma-enjoy mo ti agbiag no kasta? May kawak lang amin kay. Bigla mo tanti panaglok magmaw. Kita ada giti kang kanam kaka. Tanay, narigatan. Ay nakas itinako na. Enjoyin ti mangan habang mayat pa'y ti panagraman. Ina man padigwan, ninanang itilinuto ni bakit a pinabay. Sigurado magustuhan na day tayo. Ha? Ang dagas asaw. Anya ngay day, jay. Ay, ninsa mo inanang kaw. Ay, inakitain. Yujak pre kayak cebatay. Saan kayo pa amatay, nanang? Tanay itaray kayo dito ospitalay. Iso na lang ta. Ay na.
Una yan, tanapik taramit, ti pa nagsauyaw. Gapo iti pa nakaatake yaw. Rimawot kay tumo ngamin iti karnay. Kayas ka makisada over kansanyaw. Kasano ngay ama aya ba dalulik kenton nyo ka dada jabraud? Siyak timang bantay kada kayo dito ospital na nang. Sadya kaya bakla balsunak. Balsing nga? Balsunak ka. Gapo sinaw yung kuidiskan ka. Jak ugali da kita. Unay mo ti pagkikita nyo kada taon aya. Inakayaw? Balsing kay kiday. Samit ha? Inyag mi dagiti kawusming kanibaka dito balayo na nang. Kaya yumanunusan. Agnag kamin ditaw eh. Tapnod da mga sikaso kada kayaw. Anya sangitan nyo ngay. Ay kang kayam. Nagpauig dagiti kakabsak ko iti kwarta. Ikabil ko dito pita kayo Sana makuti da itaw eh. Idulin nyaw. Ta kwartayo la da itaw eh. Anta kwartami ka ni bagakaw. Tado timula mi anatagang prutas. Kan makipurpur diya kamay. So saan kami amaawanan iti kwarta. Da kamay ti makamu iti kaninyaw. Sibo. Napay niya pagsangitan nyo aya. Bakun ko sasyak lagabay na ka. Gapo iti kinawin ko kay pakawalan na ko ba? Ay, mapakawang kayo, taina kayo nga raw. Papagang kayo nga inang kaw. Si Kang Ray bulong akide. Si Kang Gayam di makasulong kanya kita. Wala, tadama nga ron ija abroad, dagiti kakabsak kaw. Naimbaki di ata, sana profesional. Ay, nagpapada kami lang nga profesional kadagiti kakabsak kaw. Awanin na! Handa ka maamin di abroad ay. Awang kuman nagbati ang mga sikaso kada kayaw. Nisimo nga anak ko, tinaano sana nga sa asikaso kanyak, bayat tipan nakatakek, aging ga anak kariko barak basit, manang biyanang. Katita, makapag naakmatan, iso na laeng tain inayad laeng. Kad naglimpyo mat basitan ti panagbalikas ko. Tunggal malagip ko tinapalabas makalwaak, gapo iti asik iti inaunang anak ko, gapo iti panang tagtagibasit ko kankwana ide. Kat ti pagyamanak nasingpet ni Simo, saan nagimula iti sakit tinakam kanyak. Kat impatag naklatang inana, iti likudan tinharamid ko kankwana. Halakastan, to'y pagayam mo, grasya. Pagayam grasya. Saan ko pakaragsakan tinapasamakan ka Ti pan nakaatakem. Ngam nalabit, na ipalubos tinapasamak akasta. Tapno maamiris mo dagiti bidot mo. No kadatayo ngayon na, datayo ti silaw ti pagtaengan. Datayo ti mangigiya kadagiti anak tayo. Iso apatas kumati ipaay tayo apamatag kadakwada. Awan kumati daddaduma tayo. Baknang man wenno pobre. Di adal man wenno saan. Nasingpat man wenno saan. Patas kumalatta ti panangipatag tayo kadakwada. Tanagtaod daket nga rod amin kada tayo. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam, grasya, dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amin.